Mga butang nga angay timan-an panahon sa General Community Quarantine kon GCQ sa Davao del Sur nga magsugod na ugma Lunes. Ang GCQ nagpasabot nga gipaluagan ang pagpatuman sa kwarantina sa usa ka lugar nga walay kaso sa COVID-19. Mamahimong ibalik na sa normal ang pipila ka mga naandang kalihukan. Apang gikinahanglan nga sundong gihapon ang mga limitasyon o mga mahinungdanong giya o kamanduan sa gobyerno. Pinasubay sa Executive Order No. 27 nga gipagkanaog ni Davao del Sur Governor Dodo Cagas ditong Abril 24, 2020. Diin gipailawom sa General Community Quarantine ang tibok probinsya sa Davao del Sur. Hingpit nga gipatuman ang mga mosunod. Una, obligado gihapon ang pagsuot og face mask sa mga pampublikong lugar o pagsakay sa mga pampublikong sakyanan. Ikaduha, obligado gihapon ang pagdala sa quarantine pass sa mga pampublikong lugar hilabi na sa pagpamalit og mga nagunang panginahanglan og uban pang transaksyon. Ikatulo, obligado gihapon ang pagpailawom sa pagsuta sa mga sintomas sa COVID-19 sama sa hilanat, ubo, sipon, og uban pa sa tanang tao nga moagi sa checkpoint. Ikaapat, pagkuha sa mga personal nga impormasyon sa tanang tao nga moagi sa checkpoints aron mapadali ang contact tracing sa higayon nga adunay impeksyon. Ikalima, pugnan sa mga checkpoints ang pagsulod o paggawa sa mga tao nga adunay taas nga risgo nga matakbuyan og mga sakit sa mga senior citizen, mga masakiton, buntis, apan dili pugnan ang mga musunod. Health workers, otorisadong opisyal sa gobyerno, mga taong mobiyahe aron magpatambal o tungod sa pagtabang sa uban. Ikaapat, mga taong mobiyahe abroad sa higayon nga sila tugtan sa pagbiyahe. Mga trabahante sa mga importanteng serbisyo o public utilities. Mga trabahante ubos sa skeletal workforce. Ikaunom, ipadayon ang mga kalihukan sa pagpanagat o pagpanguma, sama sa pag-ugmad, pagpananom, pag-alima sa mga tanom, pagpangani, pagpamulad, pagpagaling, lakip na ang pagbaligya sa abot. Ikapito, pugnan ang pagsulod og paggawa sa tanang mga kargo. Dili na pugnan ha, ang pagsulod og paggawa sa tanang mga cargo trucks, di na pugnan. Ikawalo, gitugutan ang tanang trabahante, employed o self-employed, nga mobiyahe. Basta magpakita lang og pruwebas trabaho sa company ID o pruwebas negosyo ngadto sa mga checkpoints. O pwede na ha? Within Davao del Sur lang ni. 1 city and 9 municipalities. Ikasiyam, bawal gihapon ang dinaghang panagtapok o mas gathering lakip ng mga pangrelihiyosong kalihukan. Bawal gihapon. Ikanapulo, ana-ana sa mga lokal nga panggamhanan sa lungsod o syudad ang gahom sa paghukom kung angayan bang ipadayon ang pagsuspindi sa klase. Nanana sa mga mayor na to. Ika-11, gitugutan ang pagbiyahe sa mga pampubliko sakyanan apang gikinahanglang limitahan ang mga pasahero ngadto 50%. Katunga sa naandang ihap aron mapatuman gihapon ang physical distancing. Dili pasakyon ang mga pasahero walay suot og face mask. Walay suot nga face mask. Ika-12, gitugutan ng magpadayon ang mga construction project, mapribado man o mapubliko. Ika-13, gitugutan ng mga bli ang mga malls, apan dili tugutan ang mga negosyong nagtanyag o dili importanteng serbisyo sama sa niining leisure shops. Number 14, gitugutang mga bli ang mga restaurant o pang negosyo nga may kalabot sa pagkaon apan delivery o take out lamang. 15, gitugutang mga bli ang mga bangko, bayad centers, daraha ay mong concern ha, bangko, bayad centers, remittance centers, lending institution, call centers.
16 ipadayon ang pagpatuman sa curfew alas 8 hangtod alas 5 sa buntag, pinasubay sa Provincial Ordinance number 2036. 17 ipadayon ang pagpatuman sa liquor ban o pagdili sa makahubog nga ilimnon. 18 hingpit nga ginadili ang pagpangluwa sa publikong lugar. Apil na po diha ang pagpanikma ay mo pasagad ha. Mahimong magpasok ordinansa ang panggamhanang lokal sa mga lungsod, syudad, kalabot nini kay pwede na mo dakpon. Para pwede na mo dakpon, pwede na tang dakpon pasagad ang pangluwa. Ginadili ang tanang klase, sugal, legal man o illegal, samot ng illegal, bawal. 20, mupailawom sa 14 kaadlawng kwarantina ang tanang OFW nga muuli sa probinsya sulod sa isolation facility nga imuntar sa panggabanang lokal sa lungsod o syudad. 21, ipatuman ang mga saktong pamaagi sa pagpahiluna sa mga mipanaw tungod sa COVID-19. Kinahanglang ipakrimit dayon ng patayng lawas sulod sa 12 ka oras gikan sa pagpanaw. Gitugta ng mga Muslim nga ipatuman ang mga naandang pamaagi sa paglubong sa ilahang mga kaigsuonang mipanaw tungod sa COVID-19. Limitado lamang sa mga immediate family members ang paglamay o paglubong sa mga mipanaw nga dili tungod sa COVID. 24. Dili gihapon makasulod ang gikan Davao City, Jensan, Kidapawan. Pwede ang makasulod kung gikag Davao Occidental kung tugutan nga makagawa sila gikan sa probinsya. Ilawom sa GCQ ipadayon si gihapon ang pagsunod sa mga mahinungdanong pamatasan sa masa, kanunay paghunaw, pagsuot og face mask, social distancing, pagdalag alcohol sanitizers, pagpahigayon og disinfection aron malikayan ang pagtakboy sa COVID-19.